Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan na negatibo na sa swab test. Apan gikinahanglan pa siya ipaubos o galaing retest human may nakitang uwat sa iyang baga. Siluan Mirondina sa report. Malipayong gipahibaw ni Mayor Junard Ahong Chan nga nagnegatibo siya sa rapid test ug sa swab test niadtong milabayng Huwebes. Ugma ang ika-14 ka adlaw nga napaubos siya sa home quarantine. Busa karong adlaw, gikatakda siyang mopaubos sa ikaduhang swab test aron masayran kung hingpit na bagayod siyang virus-free. To make it sure, kaya nakita dito sa akong CT scan nga ang both sides na ko sa akong lungs na ay dunay scars. So kaya once siya nga basin maminos akong oxygen, maglisod ko ginawa. Pero so far, wa ramang jud ko gipamati, ako gi-closely monitor jud ang oxygen sa akong lawas. O okay na pa, so okay ramang jud. Matod sa mayor, wala na siya hilanti ug wala usab siya ubog sipon. Gani nagpanikad na siyang mobalik og trabaho sa City Hall. Iyang gibutyag nga samtang naka-quarantine na hinabi usab niya si Konsehal Rico Amores. Pinaagi sa telepono og gidasig niya nga magpakalig-on. Hayan ugma masayran ang resulta sa subling pagpaubos sa mayor sa swab test karong adlaw. In God's will, if I will be negative tonight, I will make an announcement by tomorrow, and if my doctor's advice na pwede na ko mo report, probably in Thursday, Huwebes puhon, mubalik na si Ahong Chan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.